Duol ngadto ni Kristo. Nindot nga imbitasyon sa 2025 nga mga prioridad sa area sa Pilipinas. Isip mga membro sa simbahan, giawhag ta sa pagdapit sa uban ngadto sa sacrament meeting ug pagtabang sa mga kinabig ug bag-ong mga membro nga mohimo og motuman sa mga pagigsaad sa templo. Kung mohimo tag pakigsaad, mosulod ta sa dalan sa pakigsaad nga mugiya nato balik sa langit ng Amahan. Si Presidente Russell M. Nelson mitudlo nga ang pagsubay sa dalan sa pakigsaad muabli sa pultahan sa bata bisan asa. Bisan pa, daghang bagong membro mitipas sa dalan sa pakigsaad ug dili na aktibo human sa bunyag. Ang suporta o giya ang atong ihatag sa bagong mga membro human sa bunyag importante. Unsaon nato sa pagpalig-on ug pagsuporta ang bagong mga membro sa ilang unang semana. Ipaila nato ang upat ka pasalig nga magamit sa bishop ug mga leaders sa ward sa pagtabang sa bagong mga membro nga makaapil, mubati nga giabi-abi ug motubo sa espiritual nga paagi diha sa simbahan. Sa atong paggamit sa mga pasalig, makahimo ta og bagong nahuna aron mawala ang daan og dili epektibo nga paagi nga nakalangan sa pag-uswag sa atong bag-ong mga membro sa pagsubay sa dalan sa pakigsaan. Una, i-orden dayon ang lalaki nga mga kinabig. Ang lalaki nga mga kinabig i-orden sa Aaronic nga pagkapari sa unang Domingo human sa ilang bunyag. Ang lalaki nga mga kinabig nga nag-edad og 12 hangtod 17 i-orden sa tukma nga pagkapari. Samtang katong nag-edad og 18 ug pataas, i-orden ngadto sa pagka-priest. Ang pag-orden sa lalaki mag-andam nila sa paghimog mga pakigsaad, paglig-on silang pagtuo, pagpalawom sa ilang pagkakabig ngadto ni Jesucristo, mag-andam usab kini nila sa pagdawat sa Melchizedek nga pagkapari, pagmisyon, pagminyo sa templo ug mahimong matarong mga bana ug mga amahan. Mga bishop, palihog-lihok dayon uban sa gugma. Interbyuha o paluyuhi sila sa walay paglangan. Ikaduha, interbyuha ang bagong mga membro alang sa recommend sa templo. Ang bagong membro interbyuhon og makadawat og recommend sa templo sa unang semana human sa ilang bunyag. Kung naisuhan na og recommend sa templo, ang mga leaders sa ward moandam nila nga makasinati og proxy nga mga bunyag dito sa templo. Ayaw pahulata hangtod sa imong nahuna nga takos na sila. Ang bagong mga membro lagmit mas matugahan kung sila makadawat dayon og recommend sa templo. Human maisuhi og recommend sa templo, ang bag-ong membro mangita sa katigulangan pinaagi sa family search alang sa buhat sa templo. Kung layo ang templo sa ilang gipuy-an, tabangi sila sa paghimo og tumong nga moadto sa templo kung makahigayon na. Ikatulo, hatagi dayon og calling ug mga responsibilidad. Hatagig mga calling ug mga responsibilidad ang bagong mga kinabig sa unang duha ka Domingo human mabunyagi aron sila motubo, moserbisyo ug mobati nga gikinahanglan. Ipahaom kini sa ilang sitwasyon ug kapabilidad. Kining mga calling ug mga responsibilidad kinahanglang yano sama sa pagtimbaya o pagtabang sa mga miyembro sa sacrament meeting o pagtabang sa klase. Ang mga calling ug mga responsibilidad motabang sa bagong miyembro nga moapil sa simbahan, masuod sa mga miyembro, matudluan ug mopalig-on sa ilang pagpamatuod. Pahibaloa usab sakop sa pamilya sa iyang mga calling ug mga responsibilidad. Ikaupat, pag-assign og tigpangalagad nga kompanyon sa dili pa ang bunyag. Paghimog lig-on nga pundasyon sa pakigdait ug panaghigala sa bagong miyembro pinaagi sa pag-assign ug tigpangalagad nga kompanyon sa dili pa siya bunyagan. Oo, posible kini. Ang mga leaders sa Elders Quorum o Relief Society makigsabot sa mga misyonaryo ug mo-assign og ministry nga kompanyon. Kining ministry nga mga brother ug mga sister mahimong higalas sa bagong miyembro diha sa simbahan ug magpabiling mokontak nila sa social media ug sa ubang matang sa teknolohiya. Ang mga bishop mopaila sa bagong membro sa ang akong dalan sa pakigsaad nga mogiya nila sa ilang pag-uswag sa pagsunod ni Jesucristo ug hisgutan ang paghimog mga pakigsaad. Sa app sa librarya sa Ebanghelyo o sa website adto sa tamdanan nga mga basahon ug mga calling, dayon i-click ang mga calling sa ward o branch ug dayon i-click ang icon nga pagpalig-on sa bago nga mga membro. Dayon i-click ang akong dalan sa pakigsaad sa pag-access sa leksyon o kalihukan nga importanteng bahin sa ilang pagkamembro sa simbahan.
Ang mga leaders award makasubay sa pag-uswag sa bagong membro pinaagi sa paggamit sa report sa dalan sa pakigsaad nga anaa sa menu sa mga report sa app nga member tools ug sa leader and clerk resources o LCR. Ang mga bishop, mga leaders award, mga membro ug mga misyonaryo magtinimbangay sa pagsabot-sabot sa atong paggamit niining upat ka pasalig. Pagpahigayon og sinimana nga mga Missionary Coordination Meeting o MCM aron hisgutan ang pag-uswag sa bagong membro. Pagkat-on og mogamit sa paglig-on sa bag-o ug nibalik nga mga membro nga giya sa pagbansay diha sa librarya sa Ebanghelyo nga app. Mga bishop, pakigsabot sa clerks award ug sa executive secretary sa pagkuha og pagmaintenar sa mga record sa bagong membro. Paghimo og bagong panghuna-una. Mga leaders award gamiton nato kining mga pasalig sa pagpangalagad sa mga anak sa langit ng Amahan. Samtang tabangan ang atong bagong mga membro nga maglakaw sa dalan sa pakigsaad padulong sa kinabuhing dayon nga mao ang gasa nga mahinungdanon sa tanang gasa sa Dios, kita usab ug ang atong mga pamilya makadawat sa samang mga panalangin.